Tugo na may kape sa binangay. Oo. Oh. Nahinayi dong. Ayo kas aha. Tindak ko ang bulig oy. Diri butang diri. Tagan diri ra nato kanan. Hala ang kuan to ang diri. Sa patag. Asa ni butang. Dani ra Ano yung patag lagi daw. Ya, tibug ata oh. Hukay bulig. Mo ni ilahang saging oh, dagko kayo. Sabi ka dagko silang saging. Dabong pa ma? Kato. Ito. Shh. Ninaya lang aron nga madawat ang kuan. Sawa ang kuan. Hop, hop, hop. Hop. Oops, sus, kada ko sa bulig eh. Nadala si mama. Dala ang punta. Kada ko sa bulig yun. Muni ilang saging diri dagko kayo. Oy. Di ani ra tayo na oy. Dani ra. Oh, dagko kayo. Sus, mga 50 kilos tingali na isa ka bulig. Pesa oh. Kulang na. Kato. Kani di ba mao? Oy. Di pa di siya? Ito lang. Kami rin sundang niyo ko. Ano to niyo gamay. Nahinay lang dong. Pag muhinay na ganig kuan dong. Dawata da yung bulig dong. Iba yun ta kadaog sa bulig. Data ay. Hop. Tara, hinay-hinaya nagbira yung dahon. Ay, kita kayo ng tulaw. Unya na ma, unya na. Huwag na kumata. Ido, ako'y bira dong be. Nga ikaw sa bunga. Ako'y bira ning kuan unas. Salad yung bunga ha. Uy, dako kay bulig oh. Ano lang. Wa na gina na ko biraha dong. Grabe. Grabe ka dakong bulig. Ano matutuo ang sundan? Putate. Huwag ganitang. Okay? Tara. Tay ha. Igo ta. Uy. Kada kong bulig. Bidakua oy. Udian na ra landong. Ya. Oh. Sus sayang kay sa tanan gyud og di tubon mahinog nya. Kulang sa ako. Kulang sa ako. Nakuha ra ma? Kana. Pagok mo na ko anto. Ana. Ako kakita kay napikot. Na naman natagak naman na oh. Ama natagak. Ako kakita. Kabuta daw. Ako kakita. Guwang na. Guwang na? Oh, ya pula naman ma. Pula na, guwang na lagi. Guwang na. Sakto
to na, may yellow-yellow na ma. Kuha na to. Mm. Okay, na lang ha. Pagkita na yung mataubuan, tagok. Napilit na oy.